Saya nih kayak buat tuh nih tas man. Tuh nih manok silingan ron rasa eh. Tulit sunun bah. Tuh aja dia. Si Rado ilang bay tahu. Wadah kamu silingan. Tuh aja tembuka aja dong. Ada jus impas yang licon ya dong. Pas tuhog nih Ron. Gua dapat penakut para setem kinawat nga manuk pangagag kulukoy. Kulukoy ato nang butang lamas no. Kumpleto na atong lamas. Dito mawa ni atong pinakaunang ibutang ang tangad. Atong paspasan kay mas sakpan tayo ng kalakihan ng kinawat naman eh. Tuyo ko na nga itong ito manok ron kay puro ba itong asawa na itong huwag panihapon ba? Sakpan lagi na kosong manok ron. Yo, pre. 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 Napatay mo gidi ang parebasa kaya tawanan ron ba. Kita pag sa isip kawat sa mga sakpan lagi na ron. Basta kaya dikit sa magmahay ka. Pre! Oy pre! Patay, naitagidas manok. Tay pre. Ba kita sinukta na go pre. Libay pre. Jadi ha, natugog ko to, adong kabantay og asa yung minutan. Tay wala kinang nagtambi ba kareera do dako ko sugalay dol pa yan wala ito sa gawas ba. Pastilan saya nga tong manok ka pre. Mo apel mo tong pusta to. Kita na ginawa kasi kwarto pre kinasundang pre. Wala mo katibas yung tawa na yan. Sud kining pana ba. Ko panugalay ito niya kuha lang. Pastilan saya nga tong manok ka pre. Matang mo jubo kabantay ganiha ba kasi tao to induha ganiha. Ingatugay ko. Sige pre. Amo. Gusto ko kayo kung pagitaw sige nakabuhay na ba. Sige pre. Balik ini unsa kay dungan naman tag panihapon. Ari kay atong tabangan kaon ni litson no. Sige sige. Sige pre, jam. Matus ako. Sige pre, sige. Patay sa kumus pare ito ba? May gaduda na to na nga. Uy, kuha sa isang manok. Sige lang kay tong papilon na magkaon unja, tong tawgon ini panihapon. Arong mawadan isang kasuko. Mapay-upayan. Pre! Pre! Dalo na kita yung manok ba? Tay saon itong gabi na ba? Dali pre, timing yung may pagumanaw tatag gaho ka na pare. Dali, niya punta. Saya nga siyang manok di ayaw makit iri ay. Dali. Pero mawadan ang kagoo dali. Kaon. Niya punta. Na pre, palo na pre. Reklami gining manok ka Kinatambukan manukan eh pre. Dali luto na pre. Kaugagan karon di kagan si pre. Sige luto pre. Gamera kay kaon mos ba ko timot-timot ay Bagay ka. Pero lami yung pagkalato na pero tambok di ba umiluwal ito. Tambukan na pre. Tulong si Mana nung laming nang manuka pre. Miya. Ano nga ba? Mate, pero gahi mo naman eh, pre. Ha?
Gangi, ngayon di ba ganyan akong minuktan eh? Satu-satu lang po, pre. Naman. Ako ginagad ako gininuktan pre. Nudad ko. Ako ninuktan. Kaya ikene. Bukan kita, pre. Lagi muha ba ganyan manok, pre? Nah, tanawa lagi. Ako nung ganyan, aray, kutasan, magutaman, pre. Magkaroon ako, wala ko ko'y manok, ining amo, magkuha imuha kay arong, mabugang kita, wag ko kanong panyapon, kaya arong dito lang buka ganyan. Awa kay klaro pre. Bener ka? Klaro ni style lagi ikaw di ko na kuha na.